Andito na naman tayo at meron na naman akong ibabalita sa inyo na magandang balita. Dito sa Tagbilaran City ay merong nag-launch na opening ng Kadiwa Store. Nandito siya sa Tagbilaran City Grounds. At ito na, papunta na tayo doon. Tingnan natin, excited ako kasi ang tagal ko nang inabangan itong Kadiwa Store for the 20 pesos na lagi nating naririnig, very sikat, famous. Pero alam nyo guys, na nakakatuwa kasi doon sa nakapost ang price nila is 38 pesos. Ang nakapost ni Mayor Jane. Tapos dito sa kanilang cooperative, nakalagay ay 38 pesos. So, I don't know yet. Tingnan natin kung ano ba talaga ang presyuhan at kung saan yung rice galing. Mas tutunghayan natin ngayon. Pero hindi lang about rice ito. Kami po ay talagang hindi na malengke ng mga gulay at fruits para dito sa Kadiwa Store na ito dahil sabi ko, mamamalengke tayo sa Kadiwa Store kasi may mga fresh fruits and veggies. Oh. At saka meron ding itong tinitikman ko ngayon, itong unang stall ay merong banana chips na may 4 na flavor at ginuo ko. Magbisaya ko be. Kay lami kaadjong binisadya og naay pagkaon nga ingon ani nga binuhat gikan sa anyag nga atong amiga. Sayang wa ko pangayo sa iyang name. Mao na siya unya kanang patilaw mi, nalipay ko labi na kay anang orasa. Ginoo ko pasado na alas 12. Gigutom ko anang tungura mao tong kog ay makapalit jud ko. Ingon ko kay gigutom raba ko and then gilamian jud ko. Lami jud kaadyo jamo na. Matilawan ninyo yung banana chips galing kay wala siya ay nakabutang nga brand or name nga nakabutang sa plastic kaya unta akong isulti kaninyo aron mapangita ninyo siya. Basta naa siya diri hangtod sa 22nd. They will be here till October 22, 2025. 3 days lang sila. Mao na siya. Unya, nakapalit ko in every flavor. Yung palit ko og 3 packs. Kay, barato ra ba? 3 packs in every 50 pesos. Wow. Diba? Barato? And then, kanang ani pong pikas na ay mga gulay, na ay mga root crops, o na-strike ko dayon sa akong favorite. Ginoo ko, mao pa kunoy pagpopo, aning mga mais, nga ilhan kaayo nga mao pa jud ang pagkapopo ani nira kay makita jud nimo sa iyang tangkay nga puti pa jud kaadyo jamo. Mao nang nipalit jud ko, dayon ko lingkod og pumili na sa mga dagko kay ibaw na ka dagko mi kaon. Mao tong ingon ko duha ka lutuan mo to yung kog okay in every luto 8 so hingkuha kog 16 pieces. Mao na to guys, onya namili ko didto anya sa pagpamili nako nanapoy ning nakig-ilog. Hibaw na kana bitang mamalita unya kanang makakita sila nga kanang unsay nga naning gusto ka kaayo anang produkto ha muawat pud nang makakita nimo kay very eager man ka mamili adtong mga nice nga mga corn tanawa o hala kinalkal nako adtos ilam lagi pastilan Ginoo kong lami adjod kaadyo wa pa gani maluto. Mao na enjoy jud ko hibaw mo mao ni akong weakness kanang magpili-pili og mga fruits, root crops, mga kanang ingredients nako sa pagluto. Hibaw naman mo no, Ginoo ko. Naong og pagkaon in town ni unya hilig kayog magluto. Mao na nga excited ko kay paglingi-lingi nako daghan kaayo pa dito sa unahan nga mga fresh nga mga gulay, mga root crops, daghan pag fruits.
na ay mga fruits pa gikan sa Mindanao, na ay mga may nalingian gani ko nga durian. Unya sayang kay wa mi kabalik kaysa balikan ako nya. Onya kanang unsingan aning naglingi-lingi ko ani kay wa ko dili ko kaayo maka-decide unsa ba ka paliton na nako dayon or diretso pa kog pamili dos unahan. Kana ba nga na ba nga maghuna-una ta galig na apay mas maayo didto nga mais, na apay mas maayo didto nga kamote, kay daghan baya sila. Unya kay naa pa lang ta aning sugod. Pero ingon kog pagpili nako atong 16 cobs of corns, ingon ko og ilain ni kay ako ni balikan ni nako niya. Okay, mao na to niya. Ang akong bana nga nagsuri-suri pod nga kauban nako ibaw na mo nauna na tuwa na dito sa tumoy na gibilin nako ibaw naman ka na og ma-excite ako pamili biyaan ko ana kay baw siya madugay na. Excited pod nga makakita sa tanan nga display mao na siya. Onya mao na nakakita mi sa mga durian, napay mga strawberries. Basta ako lang mong sultian no. Pagdala na mo og mga unsay ana basket nga dagko kay na lagmi lagi ni ilang mga tinda. Tanawan ang panindaan ni Napay mga fresh na kaning strawberries nga gikan pagbagyo. Naapod ning grapes nila nga green nga favorite nako. Diri kay 250 ang kilo. Mao na siya anya mo to ako lang gisultian mo kay mao man ti ako ni balan. Onya kanang ning diretso nami diri sa may bugasan. Onya diri sa bugasan pod naapod ning ilang display mao na ni excite ko. Na baka at the corner of my mind, na baka matuman baka 20 pesos na 20 pesos per kilo nga bugas. Ingon ko niya naglingi ko na may nakabutang dito 38 pesos per kilo, unya kadtong isa 42 pesos per kilo. Unya mo na to nangutana mi og asa ni dapit ang 42 kaning naa sa left nga kaning puno nga kaning sako. Unya akong gisimot-simot, akong gi tan-aw guys kung okay ba ang iyang smell. Hala humutra ba? Nice ra ba? Bag-o ra ba kaayo? Mao na ang mga products nila nga naka-display guys. Pero wa lang ko kay wa pud ko kapangutana kung naapay mga dugang kay syempre maupay pag-able first day pero last sila og 3 days. So, ingon gani itong isa nga babae, mama may maka-sure kung hantod sa 24. Ingon siya. Ingon ko, mao ba? Sagdi lang kay o kanang makalabay mi, muli na lang ko. Ug na ako'y kinanglanon, mubalik ko. Ingon ko, mao to ang among biyahe today. Kanya guys, kaning ako ba, nga ano man ni nga wa may 20 pesos per kilo nga nga man moabot dire abi nako ng 20 pesos og kanang naadjud ng permi nga para sa mga kanang wa man ko magdahom para nako pero nabayay mga manginahanglan jud og barato unya kay wala man na okay na lang ning 38 oy kaysa anang tag 60, di ba? Okay na. Pero wa in town matuman ag 20. Mo na ni agtubag sa akong mga prior na videos atong how many months ago, maybe 2 months, 3 months ago, naghimo ko, nag-upload ko og kanang video about this rice na 20 pesos per kilo nga wala jud. Mao na ni ang tubag. Wala jud moabot diri sa atua sa Tagbilaran City. Onya giingnan na lang ko nila nga naa kuno natuman atong Buena Vista atong ningari si PBBM. Mao lang to kuno.
Mao ba, ingon na lang ko. Pero okay na, malipay na ta sa 38 pesos. Pero ang among gikuha, kay ningangay ko sa smell aning 42, ingon ko, mo palit lang ko 5 kilos, kay itry na mo. So, no to, kay kaning isa, tag 38, okay man po siya, pero mas okay gyud kaayo tong 42. Maka, ang iyang smell, mura siya pinipig. Lamig kaayo ang iyang smell. So mo to onya, ning balik ko dito sa Tumoy, kay lagi na atong akong mais nga gitapok, unya naapod tong akong nakita nga durian o strawberry, naapod tong ako nakitaan nga namili pud ko dito og kamote baya adto. Unya naapoy na ay reserve para nako. That's why balik yun ko adto na kunaw na kog balik na kay galig ibaligya to nilaglain. So gipaningot kog duro-duro diri kay arang iganga guys, sobra mo na ako ikasulti ninyo ang mga adto mo ay na mas maayo pag magbikini na lang mo adto kay igang init onya magpayong mo anya kaning unsengan ani mag apply mo sa sunscreen. Saan naman to? Diri man to. Nagbayad na ko. Oh, karo diba? Ya, huwag na malengke ka na. Fresh mo do? Oo. Very fresh. Tayo yung timbangan na. Okay, may timbangan? Pingon, palaya. Ang palaya. Itong saging, di ka kumuha? Ito? Ito? Para umabang. Kaning saging, di ka kumuha? Ha? Ito, di ka kumuha. kilo rin ma'am. 6.6 kilo. Wow, nice man ilang mga tanong oy. Fresh kayo. Saging, ito. Ito, itong saba. Wow, saba na? Okay, kibutang na. Kani? Tara ko siya. Pilay kilo ani doy. 20 ra. Nice. Okay ba yan? Hindi pa hinog lagi? Yan, yan. Yan. Pilay kilo ani doy. Ha? 70. Ilan mo di sa mas barato din ito sa tikas. Yan eh. Nihil kalamansi nila ba? Ayan. Kaya mo? Aray ko. Tumba na ako. Ha? Balikan ko.
Ha? Ala! Iyang tabangan in town nang hatod pa siya ng naapo diri o lami aman tuon sa man to. Ay, akong kuan. Oo, di ay day. Thank you kayo daya. Salamat. Okay na? Salamat, Doy. Thank you kayo.